Pipila ka mga taga-Eastern Visayas may padayag sa nakuhang pagtulunan sa Super Typhoon Yolanda niadtong tuig 2013. Simultaneous earthquake drill ug senaryo sa posibleng tsunami gipahigayod sa Tacloban City. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, atol sa gihimong simulated earthquake drill dinhi sa probinsya sa Leyte, gipasukip ang senaryo kung ugaling dunay mahitabo nga tsunami ug unsa ang angayan nga buhaton. 2, 1. Ang pagpindot sa mga opisyalis sa alarm, sinyales sa nahitabong kalamidad. Ang senaryo, dunay dakong linog nga mitay-og sa Tacloban, maong gikinahanglan ang coordinated response. Sa pagkahitabo, gipatuman ang duck cover and hold. Dayon ang pagsiguro nga ma-evacuate ang mga tao sama sa mga city employees. Gawas niini, gipaapil usab sa drill ang mga estudyante sa Rizal Central School nga duna nay giandam nga protocol sa mga insidente. Natudluan na sab sila asa mopaingon kung may linog nga mahitabo. Simba ko, if that will happen, at least if they know already, they are aware of what to do, the burden for us teacher will be lessened. Anong dapat gagawin ng bata? Anong dapat na preparation na parang yun ang kung anong nangyayari. So, ano ang iniisipan na yun ang mangyayari, the preparation should be afforded. Ang mga rescue groups na busy usab sa pagsuhid sa lugar, pagluwas sa mga nangatrap ug sa mga samdan. Lakip na ang anaa sa ibabaw sa building aron madala ug ma-check sa mga health personnel. Samtang hitabo kini, usa ka empleyado ang tininuod nga gitabang kay nalipong na diay. Gikan sa ilang opisina, nagkarga siya sa nagpakaron ingnon nga pasyente apan siya na diay ang kalit nga naluya. We're thought okay lang siya. Maano na pala, blurred na daw. Oo. Hindi pala nag-almusal. Giapil usab ang tsunami senaryo kay posible nga musunod man kini human sa kusog nga linog. Gitudlo ang City Hall grounds nga elevated nga area isip tsunami evacuation site. Di masabyud kuno mapugngan ang kalamidad o trahedya apan mas maayo na lang nga andam ug ang mga leksyon nga ilang nakuha human sa pag-igo ni bagyong Yolanda na pukatuig ang milabay ang ilang gibitbit aron mas makapreparar pa sa unsa mang mga posibleng mahitabo. Gidaig ni DOST Secretary Renato Solidum ang komprehensibo nga drill nga gihimo ug midasig sa uban nga seryosoon gyud ang mga leksyon niini. What we have seen in Yolanda can be minimized or prevented, but that means we need to be working hard continuously. Pero hindi natin matutulungan yung mga sarili natin at hindi rin tayo makakatulong sa iba kung hindi natin aaralin lahat ito. Kaya ako, I urge everyone, know where you live, yung surroundings ninyo, pag-aralan ninyo. A very realistic scenario. And so far, pending the final evaluation, we're very happy with the result. Human sa maong kalihukan SES mihimo og post-assessment ang mga opisyales aron masusisab og ma-assess kung saon sa pang mga areas ang mamahimo nilang i-improve sa maong kalihukan tungod kay regular masab nila kining gihimo alang sa kaayuhan ug pagpangandam sa tanan. SES. Daghang salamat sa imong live report, Nico Sereno.